Lamang makahatag ka namong kadungganan. Ikaw lamang makahatag ka namong kalaugan. Ikaw lamang Ginoo makahatag ka namong Ginoo kabulahanan sa among kinabuhi. Ug nini kabutagon among gisod sa among kasing-kasing ang imong mga mensahe Ginoo nga kung among kang unahon ang imong ginharian, ang imong kabubuton, ang imong pagkamatalong, tanan namong mga plano, tanan namong pangayoon, tanan namong mga desire sa kinabuhi. Imo kin idugang Ginoo pasabot Lord nga wala dili na kinahanglan namong haguan, dili na kinahanglan namong Ginoong sakripisyuhan pa kung unsay among mga giplano gitinguha karon kay imo na Ginoong gisaad ka namo o Dios nga kining mga butang ning kalibutan nga among gi-desire Lord, imong idugang, imo Ginoo ihatag ka namo Ginoo kung kami o Dios muuna sa pagpangalagad kanimo. Lalaygon ka nining kabutagon. Salamat sa prosperity. Salamat Ginoo sa elevation of faith and promotion Ginoo sa tanang mga trabaho. Kinta lang mo isa